Kaganinang buntag no mahigala kay say kay ko nakaadto sa merkado. So first time nako nino nga nakaadto ko og sayo. Medyo sayo-sayo jud kaganinang buntag no mahigala mga alas 7:30 siguro to nakalakaw nako og nakasakay na mi no og kining bao-bao sa ako ang uyuan. So kalamitan jud na mahigala nga kanang makaadto bita kog merkado kay medyo udto na gyud na nasa mga alas 10, alas 11 sa udto ana no dayon kanang init na nigbiyahe. So kaganina no mahigala kay kanang nindot kay akong feelings no nga kanang pagbiyahe bitaw kay kanang bag-o tang ligo, nakaligo tag sayo and then pagbiyahe kay medyo bugnaw nga ato ang palibot. So nisayo jud kog adto no mahigala kay kana laging gusto pud ko nga kanang makasayo pud ko og uli. Dugay-dugay na ni na mesahero ako ang uyuan no mahigala pero karon pa ko nakahuna niya og kanang sakay ning iyahang bao-bao. So ikaduha pa na ako ning sakay no ning iyahang bao-bao kay kana laging udto na magugumang merkado no mahigala niya kani good siya kay sayo man gud ni siya kanang mo gikan mulargan no kay naman gud ni siya mga estudyante nga iyahang ipanghatod sa eskwelahan. So karon no mahigala kay kuan man kanang gisabot jud nako ni siya nga kanang mosakay jud kog sayo sa iyang bao-bao kay nalagi koy kanang ikarga ba mukarga ko niya og kanang kahoy kahoy di bitaw no mahigala kanang moadto lang kog merkado kay nakoy pamaliton dayon lami man gud po ni siya sakyan kanang dili pud ta mainitan no labi na og kanang makauli na bitaw ta kanang udto na no dili jud ta mainitan so lami kay sakyan kining iyahang bao-bao. So moro to na mahigala, thank you for watching.